Kaslawan ti ading yu ah. Kasano no isuro mamit di ading nyo kita bagbagayaw. Anate marik na ayaw. Padasin nyo ata makita yaw. Kapay sino kay kuma? Nasurutan may aji bagbagayaw. Ano Brad? Apay? Mang trip naman tibingay. Kuna, nagmayat si ka. Supay ah. Ni, damon ti ubingan ni Brad. Ayos, sakto-sakto, pagtripan tama na yun. Sige Brad. Hoy, sika, timan. Apay manong, Basta may katoy. Hoy, daparamig mi kanyam. nga di manong, Makikita mo nga lakay. kun manong, apay, Kasik gan, bagam na tulon. baka makaungot mo manong. Nung makaungoy, si kami bahala. Sige nga manong. Hoy, nakakatulog. Brad, Nyen, bakan balaw. Kunak, lakay nga tulong. awan mo jubing ơi, naututa mo na ơi. Apay, sino kat katawan nagjibak? Tasik gan Andres. Kakailan dilikod ta. Sige, nan. Oh, magampay nga supaw. Hoy, supot nga lakay. Ano, mayat ya. Nagluko magiti nga duwan. Sikan. At dapay ba umikanyam? Hoy, pikas na kayo. Paya. Tanda kayo lang mag-alam. Ang pahimit nga sursuruan nyo ata ubing ti kalukwan. Anya ko mang, awang pakialam nyo dyan na. Pikas na kayo. Pati adyo lakay nga nakatugaw pagtripan nyo pa ay. Apay si kami ka, tani nga ubeng. Arami din nga data ubeng no madiyo nga ibaga. Lakayan kayo, si kayo pa itimang surot kalukwan tubing. Nagawang mga panunot yung atan. Balong, apay binagang mo kasi adyo lakay. Kiimbaga daw gamin manong. Lumak na kayang kayo lang awan ang muna. Makasao kayo umay. Kapaya, darati kayo. Numang sa iro kayo, madiyo ng raman tubing ngayon. Balong, kagawi daw. Sige manong. Nasumano no, pati mga patpatsin agad ibagbagada kito na. Kun manong, sige nga mapanakon. Sige. Kaslawan ti ading yu ah. Kasano no isuro mamit di ading nyo kita bagbagayaw. Anate marik na ayaw. Padasin nyo ata makita yaw. Kapay sino kay kuma? Nasurutan may aji bagbagayaw. Dagita kas nga pinagpampanunot yaw. Awan ti mangyari ti pinagbiag yaw. Pati ubing, iraman nyo pa iti kalukwan nyo. Di kayo lagpainin. Aw mararami din na kanyayo ay lakay. Apay ngay kas jayo pay. Nagawang mga panunot yaw. Sambrad, naslada mo't sino dagito yay. Supay ah Brad. Hoy, papanan yaw. Katungtungan da kayo pa lang ha. Nagagalas min to gali agit nga taon. Baya magjaya. Talasig kanila kayo. Sige. Tang, pagpasinsaan nyo ay ubingan ha. Han na baso la di ubing tang. Adi duwa ti aking baso. Sinuruan dati kalukwan na di ubing. Mugmut barok, nakita mo. Madiyo pang panunutan na yung baga na ubingan na tang.
Umbarok. Tang, no arami din tapay ulit kanyayo ajay. Ibagayo kanyame ha. Sige barok. Salamat. Awan na tang. Tawartam kita. Agda ang paya. Ikaw man natin kwartahan natin lakay. Uri pasi lang. Sige nga rod. O tang, ate na baglang dati paggatang yaw. Alaan yung tang. Salamat na balaw. Awan na tang. Sige nga rod, din kamay. Sige tang. Katang yun ang kating makanyatan. Na ano sa magayon na ito yung nga duwa. Guray ka man, Brads. Apay, Brads? Among Brad, gusto mo lagi din bagada kay duwa. Apay mo, Brads? Napasaktanak si ka. Dagaming kabsat kong ubing. Kasi kamot gamin. Nya lang ti mapampanunot mo. Di taul ulitan na din, Brads. Kasi ka, Brads, no dinno ka, jayak mait. Madi taul ulitan na din na, Brads. Brad, tangarodan. Dumakot tanto la dispensa dila kayo, hindi ubingan. Uy,